All these things we ask in Jesus' name. Amen and amen. Ang title sa akong message, The Holy Spirit in the Church. Ang balaang espiritu diha sa iglesia. First of all, ang Holy Spirit, as we all know, mo ni siya ang third person sa Trinity or sa Godhead. Pero abi nimo, ang Holy Spirit isa ni sa or the most neglected person sa Godhead or sa Trinity. Usually when we pray, di man gid nato malikayan nga di ma-mention ang Father o si Christ. Usually sa tong prayer halos naalang sa Father o ni Christ. Pero ang Holy Spirit isas ni sa mga malimtan nato sa atong prayers. Pero you know what? Siya ang most responsible sa pagdumala sa ministry sa Ginoo karon nga time, ug siya ang pinaka-responsible nga mo hatag og empowering comfort guide sa matag usa ka mga Kristohanon. Ang point nako is sa atong prayer dili gid dapat mawala ang presence o ang pag-recognize nato sa Holy Spirit. Now this time tagaan nako papel ang Holy Spirit or emphasize nako iyang papel diri sa church. Kung mag-worship ta, makita siguro nato ang ato lang mga facilities, equipments, to mga song leaders, siguro ma-feel nato ang atmosphere sa worship tungod kay siguro ang attire nato naka-formal man ta and nagakanta tag mga solemn nga songs, solemn special numbers, and mabdungog na to ang Word of God. Pero you know what? There's something that makes our worship special and most honorable na tubangan sa Dios tungod sa Holy Spirit. Spiritually, wa na to siguro nakita siya, pero ang nakapahimong something spiritual, nagilahi gyud sa pagsimba tungod sa presence sa Holy Spirit. Gani, siya'y pinakadako og role sa church age sa karon nga time nato. Now tan-aw na to dinhi gamay nga background sa setting sa atong verse. Nini nga time sa Acts chapter 4, grabe ang boldness, ang aggressiveness sa mga disciples dinhi sa church sa pag-share sa gospel. Grabe kay sila naka-witness, naka-share sa word of God. And thousands, dili hundreds, thousands of newly converted believers ang nadugang dinhi sa church. Grabe kayo ang pag-increase dinhi sa numbers sa church members. On the other side pod nikusog pod ang mga threats diri sila ha. Nay mga death threats ug nahimong uncomfortable ang mga apostles tungod kay gipang baharan ilahang kinabuhi. Normal if moadto ka sa ka lugar, mag-share ka ni Christ, unya naay mga nagbahad nimo diha, makulbaan gyud ka. And this time, tao lang man sila, ni feel sila ana. And sa Acts chapter 4, sa verse 29, gani sa mga previous verses, nagpray sila dinhi. Isa ni ka prayer, ug ang focus ilang prayer dinhi is ang paghatag nilag protection, paghatag nilag guidance, paghatag nilag power nga mas magiging bold pa sila, aggressive pa sila sa pag-share sa gospel. Actually, ang book of Acts, wala kay makita diha nga prayer for kanang ilang prayer about prosperity, about material things. Wala kayo kay makita diha. Ang book of Acts, more on ang prayer diha about the expansion or for the expansion of God's kingdom. About ministry gid na diha halos tanan. And even ang gospel books, ang Matthew, Mark, Luke, John, book of Acts, wa kay makita diha mga prayer about prosperity. May tungod na tanan sa ministry sa Ginoo. Now, ma-feel nato ang work sa Holy Spirit once mo engage ka diha sa buluhaton gyud sa Ginoo. And yes, sa atong personal life, sa atong family, sa atong work, sa atong career, mo work man ang Holy Spirit, mo guide siya. Pero ang reason nga nung gisuportaan kanya sa imong career, sa imong relationships, sa imong family, para kana nga inspiration nimo, mahimo na inspiration nga mas mohimong committed pa ka sa pag-serve sa Ginoo. Atong sabton gyud, ang main duty sa Holy Spirit pag-equip
sa mga believers para mahimo silang prepared sa mga mahimong part gid sa ministry ni Christ. Dili niya responsibility nga datuon ta i-provide tanan natong gusto. Well, pwede siya muhatag ana. Ang purpose para ma-motivate o ma-inspire ta or ma-prepare ta para sa ministry sa Ginoo. Now this time, si Peter o si John ang naa sa scene, eksena dinhi. Sila ni lead sa congregation, sila ni lead sa prayer, o isa ilang prayer dinhi, Lord, unta Ginoo, nga taliwala nining persecution nga among nagian, mas mahimong confident pa mi Lord sa pag-share sa gospel. So mo na ilang gipray, gani sa verse 31, makita na nato diha unsa ang Holy Spirit mi answer sa ilahang prayers. Unsa ang Holy Spirit mi manifest sa ilang prayer. Now notice sa verse 31, and when they had prayed, the place was shaken, where they were assembled together, and they were filled with the Holy Ghost, and they spake the word of God with boldness. So makita na to din nga ang ilahang prayer saktog intention para sa ministry. Mahimo lang mang wrong intention atong prayers if we prayed for our own good lang siya. Taman lang nato ba? Kita lang ang maka-benefits. So ayog katingala nganong usay atong mga prayers dili ma-answer. Daghang reason pero isa sa mga major reasons basin nagpray ka sa imuha lang kaayuhan. Dili sa benefits sa sa buluhaton sa Ginoo. Now, atong sabton, dako kayong factor ang church gyud sa atong life, sa imong family, sa imong career, sa imong relationship, asang aspect sa imong life, dako gyud part gyud ang church. Nganuman, sa church una gina-empower sa Holy Spirit ang mga believers. Munang kung unsa ta ka strong sa gawas, inana ta ka strong pod sa sulod. Kung weak ang church, weak pod ang atong life outside. Weak ta mo himog mga decision makings. So dapat ang church strong. Ngano kay unang ipa-manifest, ipakita sa Holy Spirit iyang power sulod gyud sa church. Munang isog kay mga apostles ni preach sa gospel bisag gipang patay ng ubang mga believers, ubang mga Christians, bisag sulod gawas na sila sa prisuhan tungod sa pag-preach sa ngalan ni Christ, nganong grabe gyapon sila ka courageous mo preach sa gospel tungod kay ang Holy Spirit una nag-empower nila sulod gyud sa church. Ang church gyud ang makonsider nato nga murag ato abang place of revival. Dinhi ta gina-strengthen, gina-prepare sa Ginoo para sa outside world. Atong hinumduman, ang church dili ka function sa iyang duty kung dili mo work ang Holy Spirit. Hinumduman nato na sa dako kay grow ang church. Kitay gibilinan sa work ni Christ, kitay mo continue. Kung si Christ una nag-preach, nag-feed sa mga pobre, nagsinina sa mga walay sinina, nag-adbisita sa mga prisuhan, nagpalakaw sa mga masakiton, naghatag sa mga kabus, kitay mo continue ana. Kita ang body ni Christ. Muna function sa church. Dakog tahas ang church, gisugo ta sa pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kanasuran. Lisod ganita sa bangka lang. Tibuok kanasuran ang atong duty sa mga churches sa Ginoo sa tibuok kalibutan, worldwide ang scope sa atong ministry. Dili na to na ma-perform kung walay Holy Spirit. Amen? Bisan sa atong pag-worship, wala ni unod ang Bible. Bisag kapila na to ni balik-balikog basa kung ang Holy Spirit dili mo work, dili worship ang mahitabo dinhi. Mura ratag nag-meeting. Munang ang worship, nagkinahanglan gid siya sa guidance, participation sa Holy Spirit. Bisag unsa pa ka talented nato dinhi. Unsa pa nato ka mga bright, edukado, influential, maayo manulti, kung ang Holy Spirit dili mo bless nato dinhi, wala gi fruit, wala gi blessing. So dapat ang Holy Spirit mo bless sa siya sa church, and then atong life may mong blessing pod ngadto sa uban. Munang ayaw gyud i-neglect ang presence sa Holy Spirit
sa atong life. Now, ang Acts chapter 1 verse 8. Sa Acts chapter 1 verse 8, ingon dinhi, nay-promise dinhi si Christ ngadto sa church, sa mga apostles, ingon siya, but you shall receive power. Now, notice, nay-power nga gisaad ang Ginoo sa church. When the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. So, na din ang promise sa Ginoo, power. And approved na sa book of Acts, grabe ka powerful ang church. Dili ni something kanabang mga secular nga power yung ginumduman. Ang church nagpabiling ligon na nahimong productive ang church bisan sa persecution. Daghag gipang-ayong masakiton ang mga apostles. Powerful ang ilang evangelism, ang pag-share sa gospel. Gipakita sa Holy Spirit yang power sa church bisan sa mga ngit-ngit nga kapanahunan sa early church nato. Saad sa Ginoo na sa church, muhatag gid siyang power and authority sa iglesia. Now, first of all, in the church, the Holy Spirit can empower the believers to witness for Christ. Mo ni isa sa mga power sa Holy Spirit diha sulod sa church, mo empower ang Holy Spirit para ang mga church members mahimo tang isog dasig mo witness para sa Ginoo. Now, tanawa ang Acts 4:31, atong main text, basahon nako. Human silag pray, tanawa. When they had prayed, the place was shaken where they were assembled together. The same ni siya sa scenario sa Acts chapter 2, katong nagpray sila, and then nagpray sila for 10 days before ang day of Pentecost, before sila ni-witness. And sa ilang pag-pray, wa sila lang concern, ilang prayer, Lord, ligo nami para sa pag-share sa gospel. Abi nimo sa early church, ang ilang prayer na puno yung content sa pag-share sa gospel. Share sa gospel. Muna nga, nakabasa kong quotes bitaw, ang kalahian daw sa church, sa time sa mga apostles o sa modern church, ang church sa unang panahon, ma-identify sila tungod sa persecution, tungod sa poverty, tungod sa ilang mga kalisdanan. Diha dali ma-identify ang mga churches sa una ni Christ. Kagutom, persecution, gilisod-lisod silag maayo. Pero sa karon daw nga modern time, ang mga churches ilhon daw sa tao nga dato, hayahay kinabuhi, prosperous, kanabang wa naglisod sa panginabuhi, Christian na sila. Yeah, usually pagid ang evaluation sa tao, church ni sila sa Ginoo kay dako kay nga church, dato kay mga member. Well, di man na siya gid moy basis lang. Pero nice something nga weirdo lang siya huna-hunaon. Pero you know what, atong hinumduman, ang church ni Jesus Christ ma-identify gid sa marks, ebidensya sa lihok sa Holy Spirit. Di nato ma-appreciate o ma-identify ang work sa Holy Spirit kung dili ang church dadon sa lisod nga situation. Dadon kita sa lisod nga situation aron diha makita unsa gyud nga klase nga spirit ang nagwork nato, iya bas Ginoo o iya sa kalibutan. Mabitaw na nga ingon ni Christ ay mo kahadlok, moabot ang time mo atubang mo sa mga governors, mo speak mo nako atubangan sa crowd, dadon mo sa mga hukmanan, hukman mo sa sala nga wala nyo gibuhat. Kung gidaot ko o gidumtan ko sa kalibutan, dumtan pod mo sa kalibutan. Now, gisulti na ni Christ tungod kay yes, ang church gidesign gid diha nga bahin. Gidesign gid ang church sa katapusang mga adlaw. Ug once magkatapos na ang kalibutan, mas magkadautan ang kalibutan, pero makita nimo dinhi mas klaro ang ebidensya sa lihok sa Holy Spirit sa church. Muna sa karong time nato, dili ta mabalaka o di ta mahadlok kay ang Holy Spirit wala gid natulog sa church.
Naagi someday mga isog nga mga preachers nga di gyud mohadlok moadtog lugar sa Middle East. Na mga preachers gihapon nga willing magpasunog sa ilang lawas sa pag-share lang sa word ni Christ bisan sa mga close nga mga countries. Naagi na siya tod kay ang Holy Spirit mangita gyud pamaagi pamatud-an nga naa og buhi gid siya naglihok sa mga church members og sa church. Now, unsay nitabo? They were filled with the Holy Ghost. Human nilag pray na puno sila sa balaang Espiritu. Na notice sila. So, more than one, gipuno sa Holy Spirit ang church sa iyahang gahom. And they spake the word of God with boldness. Isog kay sila. Na-feel ba nimo na nga time nga usay ikaulaw bitaw nimo imong faith? Usually mga immature Christians moagi ta nini nga state nga maulaw ta may baluan nga Christian na ta. Maulaw ta may baluan nga gibaptize na ta. Maulaw ta may baluan nga committed na ta sa Ginoo. Maulaw ta mo share sa gospel. You know what? Unsay kulang ang power sa Holy Spirit. Dili man question, aware na ta nga matag usa ka believer na kay Holy Spirit sa imong kinabuhi nagpuyo. Pero ang question, naglihok bang Holy Spirit sulod sa church? Muna'y concern, it doesn't mean nga nag-worship ta dinhi, compose tag pila ka book believers, wa na nagpasabot nga Holy Spirit na ana nato. Lahi na nga issue, pwede ta mag-gather dinhi, bisag pila pa ta kalibo nga mga Kristohanon, pwede ang Holy Spirit, dili mo work. Kay issue na sa church o dili na sa individual. Individually na natong Holy Spirit, pero dili na guarantee nga natong Holy Spirit as a church. And yes, importante nga ato yung masigurado nga naagyod ang Holy Spirit sa church. Every time magsimba ta, naagyod iyang presensya aron ang atong pag-anhi og church, dili ni siya mahimong kawang. Kay once ang Holy Spirit dili gid mo participate sa church sa atong pagsimba, manguli ra ta nga murag way nasabtan. Murag walay bit-bit ba? Murag ratag ni adto og usa ka dapit nga naminaw og magazine nga gibasa diri sa pulpit. Yes, dapat gyud dunay Holy Spirit. Na nakabisita kog mga bukid gyud sa tanang bukid. Sabtan na lang na ninyo no. Abot na mong mo bukid nga part sa Cebu, pero napagibukid nga part sa Mindanao nga I don't know makabalik pa ba ko dito. Makita na ko dito ang mga churches, lahi ra kayo sa churches sa city. Sa city aircon ta dinhi, naka electric fans, nindot patag lingkuranan. Pero you know what, dito sa bukid ako naabtan, ang ilang church dito yuta lang, walay flooring, and then kahoy lang tanan, uban na pay mga tulo, uban mangyaka lang sa yuta. Kay nay mga lingkuranan nga kahoy tungod kay daghan kay gusto maminaw sa pulong sa Ginoo, uban mangyaka sa yuta, uban mangana sa bintana didto sa gawas. Wala sila tsinilas, nagtiniil sila. And that time pag adto nako didto naapay mga nagbaktas 2 days, 3 days, nagbalon sila sinako nga bugas. Kay mangbakta sila sa lasang for 2 days or 3 days, tag-upat man pud ka pamilya. And one time na nagtestimony dito nga wa na sila sinina. Pangkaturang sininaan na nila kay ilang sinina nga sulod og sako na anod sa Pulangi River. Kay pag tabok nila kusog man jud kayong sug. And ang gikuptan sa mga yang bata nga dili maanod, bahalag na anod ang ilang sako-sako nga mga sinina. Good for 5 days man to. Isa man to ka camp ang ilang giatinan. And pag testimony nila, moingon ako mo testimony gyud ko. Kay i-share na ko unsa kalisod akong giagian pagsaka dinhi, maka magsakay mig Skylab. Iya ang babaw ang ubos pangpang, baktas mig 1 day. Proud kay ko nga lisod kay ko giagian. Pag testimony nila, ingon sila 3 days and half mi nagbaktas. Natulog mis lasang. And nabasa pagid ilang bugas nga ilang gipas-an. Baho nga kanon ilang gikaon. Wa sila mga tsinilas nga putol kay sila may naghimog dalan sa lasang, wa may dalan sa lasang.
naanod ilang tanang sinina, basa pa sila nagbarog that time sa pagtestimony nila. Ingon sila ni anhilami para sa buluhaton sa Ginoo. That time naulaw na ko. Para ko mo testimony ko diha, wala rana sa ilahang experience. Yes. Aside sa city, tanawa ang mga churches sa bukid. Makita nimo ang pag-work gyud sa Holy Spirit. Kay sa human standard lang, walay mo baktas for 3 days, 4 days para lang sa layo kay nga camp, biyaan nimo imong trabaho, imong makabaw, imong pananom, tungod lang na nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Walay tao makahimo niya na gawas ko ang Holy Spirit nag-work gyud sa imong life. Mo nang di ta masabtan sa outside world sa mga unbeliever natong friends, di gid sila kasabot. Nganong kinahanglan ka mo spend og time, mo spend nini nga commitment sa imong church. Nganong wa na kay time na mo, di na nila masabtan kay wala naglihok sa ila ang Holy Spirit. Amen. Pero once kita nga nay Holy Spirit, even kita na ay time gyud nga di ta kasabot, nganong inani man ko ka-committed na sa church. Tungod kay once ang Holy Spirit mo work sa imong life, di gyud ka kapugong niini. Numduman akong isa ka psychiatrist, iyang name si Peggy Desnoyers. Peggy. Gisulat niya ang testimony sa isa ka magazine. Ingon pa siya, nausab ang iyang entire life tungod lang sa isa ka pasyente niya. Ang name sa iyang patient si Wanda. Isa ni ka name, first name lang niya. 56 years old nga babae, widow, balo siya. And pag-meet nila sa iyang pasyente nga si Wanda, iyang interview, ug misugot siya nga mahimo siyang personal psychiatrist niya. So once a week or twice a week nagabisita siya regular sa balay aning Wanda. Si Peggy nga isa ka psychiatrist, isa siya ka Christian. Aware siya nga gina-remind siya sa church nga i-share si Christ, na siya opportunity gid mo share ni Christ kay maminaw sa iyang pasyente siya sa iyang tingog. Pila ka Sundays, pila ka weeks, months, siya monitor kang Wanda. Hatag siya mga medicines, counseling. And iyang unahuna, one time, sharean ka ko ni about ni Christ, no? Nas iyang unahuna, nga kining tambal akong gihatag niya, physical lang ni. Di ni kadulot siyang soul. Importante gid ma-save siya. Nas iyang hunahuna, aware siya ni ana. Pero iyang nas iyang hunahuna man gud nga, well, kung maayo ni siya, inviton lang nako nig church, didto lang ni siya makasabot sa church. Abi nimo, one day, pagmata ni Peggy, pag-check niya, natingala siya walay text message gikan sa iyang pasyente nga si Wanda. Tingala na siya kay every morning mo text gyud ni iyang pasyente. Pag-adto niya dito sa isa ka regular check-up, pag-visit niya sa iyang balay, nakalock ang door, sisag panuktok, walay ni open, munang iyan ang gipersag open ang door, pagtanaw niya sa living room, walay tao, pagtanaw niya sa kwarto, wala na kinabuhi iyang pasyente. That time, bugat iyang feeling. Sa kamot sa iyang pasyente nga si Wanda, nay gamay nga papel, ug nay nakasulat. Gibasa niyang letter na sa ka-amaze sa psychiatrist kay ang letter para day sa yaha. Kabalo mo nakasulat dito, ningon siya, Dear Sir Peggy, sorry kaayo, wala na ti ka nahulat. Gisunod lang nako imong advice, gisunod nako imong dalan, and then sorry kay di na nako makaya. Ni give up nako. And nagbitbit ang isa ka kamot ni Wanda sa isa ka medicine nga bottle nga wala nay sulod. Probably nahutdan siya tambal that time. And then ang di gid mawala sa hunahuna sa psychiatrist, ingon siya, ang ako lang gisulod ang imuhang instruction. That time si Peggy ni lingkod siya, gigakos ang 56-year-old nga babae nga tigulang, nihilak siya, umingon siya, pasaylo ako, kaya nga ako lang instruction akong nahatag nimo, dili ang instruction ni Christ. Nagmahay siya sa tibok niyang kinabuhi, ug ningon siya,
dili na ni mahitabo next time nga mamatyan kog pasyente nga dili gyud maka-receive ni Christ. As a believer, as a part of the body of Christ, responsible gyud ta. Samtang ang atong relatives makadungog pa na, makaginahawa pa na, maka-receive pa na, makahimo pa nagdesisyon, responsible gyud ta nila mo padawat ni Christ. Akong lola na wad-an sa kinabuhi buntag sayo. Natingala mga silingan, that time akong lola laman sa akong province, na timingan sa gid nga munay paglakaw sa akong papa. Natingala mga silingan, buntag na sayo, siga pang suga. So ilagi tan-aw sa bintana, makita ra mong jealousy. Akong lola wala nay kinabuhi. Naghigda siya sa bed, iyang duha kamot na dinhi nag-sign og prayer. And kabalo ko sa akong lola, usually magabi, mabuntag, mo pray gina siya. Nawad-an siya kinabuhi. Sayo sa buntag, walay naka-rescue niya, walay nakatabang niya. Nay regret sa akong part, labi na ako pastor ko. Pero somehow, aware ko nga nakadawat gid siya ni Christ. Nakadawat siya ni Christ. That time na ako sa Davao City, nakoy regrets. Kay para na ako, kung naalang ako sa Cebu, that time, basin dugay na itong nabaptize gyud ang akong apuhan. Pero isa kabutang nga happy na lang ko, kay I'm sure nakadawat gid siya ni Christ. Pila kay gayon ako sila gipadawat sa Ginoo. So hinumdumi, dili na mahitabo, gawas ko nga Holy Spirit mo work gyud sa imong life. Dapat mo work ang Holy Spirit sa church aron ang tanang part sa body ni Christ mahimutang powerful, bold nga mo share pod ni Christ ngadto sa uban. Number 2, in the church, the Holy Spirit also brings fellowship instead of factions. Diha sa iglesia, ang Holy Spirit siya muhatag og unity sa church members instead of divisions. Yes, isa sa ilhanan nga ang Holy Spirit active nga nag-work sa church if ang church dunay panaghiusa. In other words, if ang church naay division, isa na kailhanan nga naay something wrong sa paglihok sa Holy Spirit. Regardless sa reason, namang mga reasons, pero once na naay pipila diha nga nadala sa kaluyahon, it means ang Holy Spirit kinahanglan na mo participate sa church. Tanawa sa Acts chapter 4 verse 32, and the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Neither said any of them that aught of the things which he possessed was his own, but they had all things common. So human sila nagpray, gawas nga nahimo silang isog, mo share sa gospel, mo witness para ni Christ. Ang ikaduhang nahitabo diha is gihiusa sila sa Holy Spirit. Sabi ni mo, lisod biya i-unite ang church, honestly. Lain-lain biya tag attitudes, lain-lain tag background, lain-lain tag way of culture sa tong family, lain-lain tag pamaagi, gipadako sa tong mga ginikanan. So lisod hiusahon, lisod maganig-unite ang family, nga pila ra kabuk member, 5, 6, samot na ang church, nga lain-lain ta dinhig mga kinaiya. Pero nganong naay unity gyapon sa church, nganong magkahiusa gyapon ta tungod sa Holy Spirit. Yes, kinahanglan gid ang Holy Spirit mo work sa church, kay ang church ang pinaka frontliners ta sa gera sa kalibutan. Kita ang pinaka well-trained nga sundalo ni Jesus nga makig-away gyud sa kaaway nato sa kalibutan. During sa early times, sa early churches, mapansin nimo nga walay mga major divisions, gani walay mga minor divisions gani. Naalay time nga naglali si Paul ug ubang disciples kay naglali sila sa ministry nga ilang adtuan. Pero mga minors lang na normal man na usahay sa mga soul winners o mga disciples. Pero sulod sa church, walay record sa church dinhi nga na-divide ang early church tungod sa mga immature nga attitude sa mga members. Yes, aside siguro sa Corinthians, Ephesians, diha nga time, pero nasulbad ra sila sa mga letter ni Apostle Paul.
Pero tanawa ang Book of Acts, Book of Romans, bisan sa mga writings, epistles ni Paul, wala gi mga major divisions diha tungod kay that time grabe ka-aggressive, ka-active ang paglihok sa Holy Spirit sa ilang life. During sa persecution, yes, even sa persecution, nganong millions gihapon ang nangamatay sa mga Christians bisan gipang persecute sila tungod kay nagpabilin silang united. United gihapon sila. Kay kung nagkatag na sila that time, nag-iyahay na sila deny sa ilang faith diha ni Christ, wala may ma-persecute ng mga Christians. Dali raman ang balaod sa dark ages, convert or deny your faith. Convert or die. I-deny nimo yung faith, magpa-convert ka sa Roman Empire nga teachings or mamatay ka. So kung usa ka Kristohanon, gusto ko mabuhig dugay during sa dark ages, ako lang i-deny, okay, di na ko mutuo ni Christ, di na ko mutuo nga si Kristo ang salvation, mutuo na ko sa inyuhang doktrina. Inana ka simple, buhi akong pamilya. Pero nganong niabot og millions, in taon ng more than 50 millions, daghan kay nastanan. Nganong niabot og millions ang nangamatay sa dark ages, kay even sila, di sila kaakog deny sa ilang faith. Grabe ka united gihapon ang church that time. Bisag ang churches that time walay mga buildings, walay mga great gatherings nila. 4-5 household, balay-balay lang ang mga churches that time. Walay inani nga magpundok, walay mga cathedrals, wala. Ang mga churches that time, napulo ka buok, daghan na ng 20, magtago-tago pas lasang sa mga kahoy, balay, underground, mga langob. Pero nganong more than 50 million ang nangamatay gihapon, inana sila ka sold out, ka united gihapon sa pag-serve ni Christ. Amen? Grabe ang Holy Spirit. Bisan pa sa death threats, bisan pa sa persecution, bisan pag tumoy na sa imong kinabuhi ang issue, once ang Holy Spirit mo empower, di gyud ka kapugong niini. Bisan sa puntos imong kinabuhi, di gyud nimo i-deny imong faith diha ni Christ. Once ang Holy Spirit mo empower. Mo may imagine nato, karon wala tay persecution. Naman tay freedom, muhimo nini nga worship. Nabagay threat sa atong church, na mga minors nga mga problem, pero wala ra na sa kumingking sa early church. Nabadi ay nagbahad nato. Nabadi ay mo kahit sulod dinhi takalag pa display sila mga armas, walay persecution. Nabadi mga Christians makita nato sa Pilipinas nga gipangguroy diha sa sakyanan sa highway. Gipangbutang babaw sa mga poste. Wala tay makita na although na ay mga minors, pero wala ra na sa dark ages. So privilege, benefit unta kayo ta nga mo work ang Holy Spirit sa atong generation, knowing nga dili pa inana kalisod ang kalibutan. You know what? Sa pag-abot sa panahon, gamiton biya ni Antichrist ang fake nga unity sa kalibutan. Kinahanglan manggod ma-unite ang mga religions para dali kontrolon. Kay kung divided ang mga religions, dagag religions kalibutan, lisod hiusahon ang mga tao. Munang karon na ay mga movement, na ay mga underground agenda ginahimo sa mga world or church religious leaders nga gina-unite, ginapalit nila ang mga religions, mga world leaders, mga influential nga mga leaders para i-unite ang mga religions. And during sa time ni Hitler, bisan sa time ni Hitler sa World War II, naabot sa point nga gusto ni Hitler usahon ang tanang mga denominations sa ilaha, sakop sa ilahang nasod. Usahon niya tanang denomination para dali lang kontrolon ang mga tao. That time, ang tanang misanib sa religion, o paghiusa ni Hitler, na preserve ilang life, o tanang mi-disagree ni undergo persecution mo nang even sa time ni Hitler, daghag mga Christians ang gipang persecute. And mahitabo gihapon ang history sa future nga time. The same scenario gihapon. Nanay mga world leaders nagatuyok-tuyok karon sa mga nasod na nguyab sa mga world leaders nga influential
para maghiusan na lang daw ang tanang religion aron dali na i-unite ang mga tao. Kinahanglan na sa may tabo parang tao dali makontrol. Pero abi nimo, isa sa mga churches sa Asia nga na-mention sa Bible, ang Church of Smyrna. Sa Revelation 2:8 nga to 11, makita nimo dinhi ang Church of Smyrna nga taliwala sa persecution, nagpabilin silang united og faithful. So dili di ay reason, excuse nga kung moabot man ang persecution pohon o lisod-lisoron man tas government or ingno na to lisod-lisoron tas ekonomiya, dili na excuse nga ang church dili na magka-unite, dili na magkahiusa. Kung nagkahiusa ang mga Christians, ang churches sa dark ages, the same thing, the same Holy Spirit nga powerful magkahiusa gihapon ta sa umaabot pa nga mga kalisod sa kalibutan. Inana ang power sa Holy Spirit. So once moabot ganyang time na nay division dinhi sa church, ato nagyong pangayoon ang pag-intervene sa Holy Spirit. Isa na sa reason, yes, ang Holy Spirit di na mubiya nimo pero pwede siya mubiya sa isa ka church. Once ang Holy Spirit mubiya na sa church, gitawag na siya dead church. Patay na siya nga church. Intins patay, wa na nag-work ang Ginoo diha. Dead ang church, buhi ang mga believers, pero patay ang body ni Christ. Muningon siya sa Ephesians, kung di mo repent, mo balik sa yung first love, kuhaon ako yung candlestick nga nag-represent og life sa church. Ang light biya, ang candlestick, nagsimbolo biya nag-life sa balay. Nagsimbolo life sa atong Christian life. So ang church nga kuhaag candlestick, it means gikuhaag authority, gikuhaag life. Yes, munang importante kayo gyud nga aware ta sa dealing sa Ginoo sa iyong church. Now, number 3, in the church, the Holy Spirit also produces growth. Walay laing responsible sa pagpalambo sa church ang Holy Spirit gyud. Dili ni sa kamaayos preacher, dagan ko kailang maayong preacher nga murag yung mubangon ang patay kung iyang walihan. Pero dili inana ka fruitful sa ministry. Pero daghan kung kailang mga preacher nga simple lang kaayo ang life. Simple lang kayo mutudlo. Wala something interesting siya compared sa other nga mga celebrity nga mga preachers. Pero growing, lig-on kay ang church nga iyahang gidumala. It's because ang Holy Spirit mo'y responsible manggod sa growth. Dili ni sa imong katakos. Muna ang ginawa sa nangitag talented nga mga apostles, wa sa nangitag dato nga mga apostles, nangita siya disciples nga naay heart magamit sa work. As long as na kay heart, dali mo work ang Holy Spirit sa imong life. Tanawa sa verse 33, Acts 4:33. Human nilag pray, first gitagaan sila boldness sa pag-preach, gitagaan sila unity. Verse 33, and great power gave the apostles witness of the resurrection of the Lord Jesus Christ. Notice, great power and great grace was upon them all. Great power and great grace ang gihatag sa Ginoo sa church. So kung ang church dili mo bless aning atong worship, dili gid ta maka-bless pod og mga listeners and visitors dinhi. If ang Holy Spirit dili mo bless sa atong disciple making, Bible studies, dili gid ta ka-produce og growth. Yes, mo take og time ang process para ang church mo mature og ready na mo evangelize, ready na for expansion. Pero bisag unsa pa kadaghan natong talents dinhi, if ang Holy Spirit dili mo bless nato, di gid ta mo grow. Now atong sabton, sa dark ages, ang growth nila dili sa numbers. Kay bawal man ang evangelism. Di man sila managhan before sa dark ages. So ang power sa Holy Spirit, gipakita niya sa ilang unity ug pagkalig-on ug sa ilang commitment. Ang power sa Holy Spirit before gipakita niya nga bisan unsa ka hadlok ang threat sa outside world, nagpabilin silang committed. Pero karon naaman ta sa freedom of religion. Wa man ta sa dark ages, wa pa man ta kaabot sa gikahadlukan nga persecution. So ang power sa Holy Spirit karon pwede niya i-manifest dili lang sa unity, dili lang sa boldness sa pag-witness,
even sa rapid nga growth sa church. Kaya na mahatag sa Holy Spirit if ang Holy Spirit mo participate sa work. Unsaon man nato paghangyo sa Holy Spirit nga siya mo puno sa church, sa body ni Christ. Before ang day of Pentecost, nagpray ang church for 10 days. Nagpray sila sa upper room. Wa sila ilang prayer, Lord, i-equip me sa Great Commission. Wa sila nagpray sa mga masakiton lang. Wa sila nag-focus sa pray sa prosperity sa ilang loved ones. Ang ilang prayer for 10 days sa pag-equip sa church para sa Great Commission, para sa dako kayo nga buluhaton sa Ginoo. Nag-focus ilang prayer diha. O gihangyo nilang Holy Spirit nga mo empower nila. Og mao to nga ni puno ang Holy Spirit sa room nilang gitiguman, nagstorya sila mga unknown tongues, o grabe lang boldness sa pag-share sa gospel. Dili mapugnan ang mga apostles, bisan ang government, bisan ang Roman Empire, wala kapugong nining mga mananagat lang nga mga preachers. Kay once ang Holy Spirit mo empower, ikaw mismo di ka katuo sa imong mabuhat para sa Ginoo. Amen. Atong hinumduman church, mao nay pinaka-ultimate nga purpose sa church. Nganong si Christ nagluwas nimo, gibutang ka sa iyang body sa church, dili para ang church magpanindot lang sa Thanksgiving, daghan tag activities sa gawas, nindot at tan-awon sa mga silingan, dagko ato mga buildings, high-tech ato mga gadgets, dili na mo'y main purpose gid sa church. Part na sa pag-bless sa Ginoo, pero ang main purpose o duty sa church ang pag-expand sa buluhaton ni Christ sa church. Amen. Ug dapat mo participate ang matag part sa body ni Christ. One day sa eternity, pakasla ni Christ ang iyang church. Ako, confident ko, isa ta nga maglinya dito pohon. Amen? Pero hinumdumi, walay something nindot sa tong church. Dili ta para sa uban nga dagko kay mga church, tagpila ka story ilang building. Walay mga talented kay nato dinhi. Walay something dinhi nato nga kanabang nato nga nag-gain niya halos ang tanang skills o talents, abilidad sa kalibutan. Dili siguro inana ka taas imong tan-aw sa makauban nato diri sa church. Siguro naalang ta sa average nga level or ordinaryo lang nga level. Dili dako atong building, dili ta inana kadaghan, walay something nga interesting kayo nato. Pero confident ko one day isa ta mo linya dito sa dang tawgon na sa trumpeta sa anghel ang bride ni Christ, ang tanang part sa iyang body dinhi sa yuta mo linya para sa dakong kasal puhon sa langit. You know, one day iniglinya nato dito, diha niyo ma-appreciate ang gamay nimo nga local church dinhi sa yuta. Dinhi nimo ma-value, at least somehow proud ug happy ka nga nimong part ka sa FMMDC. It's not about the building. It's not about the people nga kuyog nimo diha unsa ka ordinary ta dinhi sa sulod. As long as qualified ta nga may mong part sa body ni Christ, part ta sa bride one day ni Christ. Munang part ta sa body ni Christ, responsible ta niini nga local church. Amen. May mutang accountable o responsible. Ampingan nato atong local church. Atong protektahan ang atong local church. May mutang part sa vision nini nga local church. One day sa eternity, ma-miss nimo ang chance nga mahimo kang part di ay unta sa pagpalambo sa buluhaton sa Ginoo dinhi sa yuta. Nindot ng one day mulinya ta dito sa judgment seat sa pagkuha sa tong reward, ug mulinya pagita sa dakong kasalan puhon sa langit sa pag union ni Christ og sa iyong church. And one day maglinya ta dito and then moingon pagita, thank you Lord na ako'y nahimo sa imong local church didto sa yuta. Amen. Unsay atong nabuhat para sa buluhaton sa Ginoo. Dinhi lang batataman. No, napatay mahimo nga dagko para sa Ginoo. Amen. Napatay mahimo para sa bride ni Christ ang iyang church as long as mo cooperate o mo obey ta sa will sa Holy Spirit. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for reminding us, Lord,
unsa ka importante ang imong church, ang Holy Spirit, Lord, nga naglihok taliwala sa iglesia. Father God, thank you, Lord, nga imo ming gi-remind nga di paulahi ang tanan, Lord, nga mo participate ug mahimong committed mi Ginoo sa imong buluhaton dinis kalibutan. Pray na ko, Lord, nga mapulong among nadungog dili unta mo labayng kawang sa mong hunahuna. Mahimong ta atong inspiration ug motivation sa mong Christian life. Thank you, Father God, and thank you sa imong Holy Spirit nga mao'y nagalihok, Lord, sa taliwala namo karon. In Jesus name, Amen. O Amen.